Ano mo ba ni Brad? Asa naman yung uban? Patong na ko na sila diri, Brad. Na-traffic siguro to, kaya mong nadugay ba? Ano na dapit karon? Naanak ko na sila, basta padung na sila. Ako ito ingon nila. Sige, pabuto na to. May chat naman. Sige, pabuto. Ano po ito? Hindi na duda. Ay, kanilang. Brad, Brad. anong dugay mo kayo mo? Happy na, Brad. Hindi mo Dugay mo, gikan. mate. Mag-meeting mo mga taron. Happy na, Brad. Kaya ikuha mo, Brad, na naligsan do, Ya, wait Ay, mo. nagos ba, ha? Papuntahan na mo sa 45 na ko. Ciao, Brad. Happy na, Brad. Sige, mag-meeting ta. Makawas ako, ha? Manghi ko. Sige, sige, Bantay, Brad. bantayin na yung kampo. Sige, Brad. Sige, ano, Brad. Sige, Brad. Amping, Brad. Bay, pwede mo na bay? Kailangan Brian? Wala lagi, bay. Tanawa ka nun may tapok, bay. Kaya dagal kay kitapok niya, bay. Sige, bay. Salamat, bay. Brad, doon saan ka rin, Brad? Diba ako sa rin lugar, Dre? Kita ka na. Yung sabi mo, Dre. Kami ang mga gahe, Dre. Bata, Brad, kitulaki, Brad. Gagawin chilyo, Brad. Tarong ba? Ikaw doon, oh. Ang ganda ng amigo, eh. Eh, balik ka. Istorya, dito. Balik. Sige, Brad. Doon ako na. Sige, Brad. Sige, Brad. Amping, Brad. Brad, sincere mo, wala, hindi na, Brad. Ganda nga, Brad, eh. Okay, sila. Sige, Brad. Okay, pero papailan to sa mga amigo ko, Brad. Kada mo. Uy, Brad. Adi ko kuan Brad, ngita kong Brian Brad. Ah, nangita kong friend, Brad. Ngita kong Brian sa Brian day. Nangihi pa, Brad. Pabuta, Brad, ah. Sige, yara sa ko tuloy. Brad. Yasa naman sila. Uy, Nico. Hindi ko na wala ka, Dre. Hindi ka formal lagi ron. Pwede ko dambo, Dre. Oh, imo din yung mga tao din mga isog yo. Muna akong ibabantay ko niya, amigo. Oh, mo din ni day. Hmm. Ako isuga di mga tao mo dro. Bisita ko isog ini ha. Bisita ni mo? Brad, okay lang, Brad. Pero okay na kay nangay mo pasaylo. Sige, Brad. Okay na nangay mo pasaylo. Ano sa mana? Burot man lagi na. Ako na. Ano? Senyor ni, putol kit anak ko daplin ba. Abot mo, Dre, Brad. Paunti ka kay natay mission ron. Kulit danon kay sini magbungbuang ba. Ah, sige. Na danon ka. Ah, sige Brad. What to kaya? Ang ban niya na. Yan pa sa eh. Ah, Brad. Brad, wala ba? Ape mo, Brad. Amping. Brad. Kiss ko. What's up mga kaugok? So salamat tayo sa mong paglantaw no, kay gihuman nimo among video. So karon mag-shoutout bisa nagpa-shoutout sa among latest video no. So mao na imong shoutout Richie Kihon, Just Gocha, Rosel Ninja, Jonya Ochia, Kabisaya Vlog, shoutout to you. Mark Anthony Tigolino from Shakira Heraldizo, shoutout to you. Marilyn Chapel, shoutout. Pa-shoutout Cecil Ann Chapel, Tetsuya Bargasa, thank you. At mayroon iba pa makabok si Kyle Abilia, shoutout to you. Junior Aton, Chloe Molina, Kate Ryan Imata, Sister Vlog, shoutout to you. Shoutout kay Zeril Mugdia, Hannah Sasid, Ludel, at shoutout kay Princess at kay Ayesha. Thank you so much mga kabok sa suporta. We love you. Woo! Og shoutout sa mga Daniel Alvarez Manabat og ni Don't forget to subscribe. Hello. And shoutout ka sa kong ex, kidahan ko! So, uyuyap! So, may problema mo ano, Robert, ha? Sit tayo naman, Dre. Ano naman ka, Dre? Ito, dalawin niyo.
Ano naman ka dire? Ha? Wa ka kay baon sa ni lugar na dire? Ha? Tanawa ko na. Tanawa na. Among isi di ay. Sa ito yun mo dire, Brad. Ha? Ganun naman ka dire. Wa ka kay baw? Brad! Ganun naman ka dire, ha? Wa Ang katawa ay lagi pag-isi lagi. Ano naman ka diri, Brad? Ha? Unsay toyo nimo? Wa ba ka kay baw? Amo ning teritoryo diri. Pag inyuhang barangay. Unsay toyo nimo diri, Brad? Ano naman ka diri? Wa ba ka kay baw unsa ning lugar diri? Brad, unsa ko rin, Brad? Okay ba mo rin? Kuriyo, takalak. Brad, unsa ko rin, Brad? Mga kibaw, kumuha ng tutoryo, kita. Ay katawa no. Na, wala kang nagisi ka may hap. Brad, unsa ko rin, Brad? Wag. Natakot niyo. Sala ha. Yo to ni baw sa mga business. Brad, unsa ko rin, Brad? Mga kibaw, kumuha ng tutoryo, kita nga na. Brad, unsa ko rin, Brad? Diba ako sa nga lugar, Dre? Kita nga na. Unsa di mo, Dre? Kami ang mga gaya, Dre. Kus ka inyo tingog uy. Ano ba? Kus ka tingog uy. Yata, Brad, kung laki, nagdag sila, Brad. Ay pag-isi. Yan. Ayaw, ada ka nang kuha na bro, kakanga ka ba kay nakay, nahadlo ka ba kay nakay kutsilyo siya? Brad. Brad. Pura mo di ka gawas sa story. Brad, mo lagi na. Wala. Ano? Silver ring. Putol, kita na ko kita plane ba? Tanaw diri sa kuan sa kutsilyo. Ari mo tanong.